sa tubig, mga botas sa lapok. Ang mga tingog sa pala, mao ka ng tawag sa brigada. Buak nga mga botelya, kahoy o plastik nagabara. Mag-uban aron mahuman, mobangon ng Dalyaw Kanal Brigada. Gikan sa ulan hangtod sa kainit sa adlaw, atong likayan dautan. Dili alang sa himayaw, kapuslanan ng kahil lumaoy sumbanan sa katawhan. Oh, Dalyaw Kanal Brigada, pag-away sa baha ug sa kalitot among gihimo. Matag pala, matag siga, gikan sa tubig nga atong gibawi. Oh, Dalyaw Kanal Brigada. Gipintalan nga mga sakayan, ang karaan nga mga atop sa lata. Pagdala og nga istorya ug buhi nga pruweba, walay mibiya sa atong nahuman. Mao ka ng